Girelease na karong adlaw sa Korte Suprema ang resulta sa 2018 bar examination. Nag-top 2, top 3, top 9 o top 10 ang gilangkat sa University of San Carlos o gatong ilahilahon ang gatong sayran ang mga hagit nga ilang giagian sa pagkabot sa ilang matamis nga kalampusan. Ano yung report? Sa makausapa, gipamatud-an sa mga bisdak Carolinians ang katako sa bar examinations diin upat sa 10 ka pwesto sa top 10 ang ilang gilangkat sa 2018 bar examinations. Siya ang 27 anyos nga si Mark Lee Agustos Natuil ang bar top notcher number 2. Ang kalamtip sa iyang salabutan kakugi sa pagtuon og determinasyon ang dalan sa iyang kalampusan. Si Lord na ang nagbuot ani nga mga abogado gid ko. Probably because of my grandfather who was a lawyer and my father who also studied law. Then probably sad because of my desire before to become a public official. I wanted to run for office before niya. Nakasulti ko nga, murag lawyer, murag nindot ni siya, especially if mag-senate, senator or something. Kailangan siya gid ka sa law. Pero karon when I entered law school, I realized na I wanted to be a lawyer because I want to help. Daan na siyang achiever sukad sa pagkabata, gani cum laude siya sa iyang PhilLaw nga kurso o magna cum laude sa pagtapos sa abogasya. Anak siya sa kanidakong opisyal sa PNP nga si retired General Mariano Natuil. Kinsa dako kaayong kalipay sa kalampusan sa anak. Samtang top 3 usab sa bar exam o si Mark Lawrence Badayos, 26 anyos. Usa siya kasinaligan sa universidad, gumikan sa kalantip siyang kaalam. I was really praying so hard that I land on the top 10, specifically number 3 sa Woodbury. In fact, I really prayed hard for it. I don't know, it's not logical, but I felt a strong affinity for the number. Ang determinasyon ninubanan sa pag-ampo mausab ang gisaligan sa pagkabot sa iyang gitinguha nga mamahimong usa ka abogado. Nag-top 9 usab si Jeb Linus Cane, nagkawani sa Provincial Capital o nadistino sa Legal Division. Target lang kuno niya kaniadto nga makapasar og bonus na lang ang nag-top 9. Samtang ang top 10 mao si Alin Joel Pita. Kinsa determinado sa iyang tanan nga gitinguha ug sa katapusan natagan og katumanan. Para lang sa schedule na gibuhat nga motto, study every day. The best efforts to provide me with the best education, my professors in law for their dedication and guidance in my study of the law. Ang dili basta-bastang pagbansay ug pag-umol sa kaalam ang yawi aron mahatod sa ilang may estudyante ang kalampusan. Ang pagkaanaa kanunay sa top position usa sa pagmatuod nga nanikamot ang tuhan aron makabot ang di kalidad nga produkto sa natad sa abogasiya. Hard work, faith in God, faith in oneself, faith in USC's training. Four secrets. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.